Once again, maayong gabi sa tanan. Maayong gabi usap. Kung mangutana mo nga, nganong daghan man kaayo simba panahon sa Holy Week. Nga imbis talag saragani ko magbakasyon, padtuon na kong simbahan. Atong una-unaon nga ang Holy Week usa kini ka simana or usa kini ka panahon sa atong kinabuhi wherein gikinahanglan kita nga magsakripisyo. Sama nga atong gihinomdom karon nga simana ang sakripisyo sa atong Ginoong Hesukristo nga kung asa miingon si propeta Isaias nga siya gibudhian, gilud-an, gibunalan, gilatos ug pinaagi sa iya mga labod kita nangaayo. Layo ra kaayo ang na-experience nato karon kumpara sa na-experience ni Ginoong Hesukristo kaniadto. Mao na nga gamay ra kaayo ni nga sakripisyo nga atong gihimo para kaniya ug para sa iyang simbahan. These things I have spoken to you so that in me you may have peace. In the world you will have tribulation, but take courage, I have overcome the world. Okay? Sa Bisaya, gisulti ko kini kaninyo aron makabaton kamo kalinaw, pinaagi sa inyong paghiusa kanako. Paantoson kamo sa kalibutan apan ayaw kahadlok kay nabuntog ko na ang kalibutan. The question we ask ourselves in these times that we live in is, can we find joy in suffering? Mao kana pirmi ang atong pangutana, labi na karon nini nga panahon nga atong gipuy-an. Posible ba nga malipay gihapon ta taliwala sa pag-antos? Mao na ang atong tema karon nga Martes Santo, walking joyfully in the sufferings of this present time. At first, kung imong i-analyze ang pangutana, murag contradictory man kaayo, nagbangi man. Joy, unya, suffering, posible ba nga mag-uban ang duha? Nga bisan nag-antos ka sa imong kinabuhi, posible ba nga malipay gihapon ka? Okay? And we should understand that suffering is a part of humanity. Ang pag-antos kabahin na sa atong pagkatawhanon because of the fall of man. Tungod sa pagkahulog sa tao sa sala, gikan sa atong mga unang ginikanan nga si Adan ug si Eva. Sa dihang misulod ang sala sa kalibutan, okay, nisulod usab ang pag-antos. And if we read Genesis chapter 2, it is very clear that God allowed suffering tungod sa disobedience sa tao nga mag-antos ta. That is why we all must endure some type of suffering in our lives. The questions are, what do we do with our sufferings? So may gihimo nato sa ato mga pag-antos. And can we get closer to Christ by suffering? O posible ba nga mapaduol ta kang Ginoong Hesukristo pinaagi sa pag-antos? First, what do we do with our suffering? Unsa may atong gibuhat sa atong pag-antos? There are two kinds of people. The kind that curse God for their suffering and the kind that thank God for their suffering. Nay duha ka klase kuno sa tao. Ang usa kanang tunglohon or balikason ang Ginoo tungod kay nag-antos siya, ug ang ikaduha kanang nagpasalamat siya sa Ginoo taliwala sa iyang pag-antos. So pangutan na imong kagalingon, asa kada ng duha. But most of the time, dito ta sa pinakauna, when we experience sufferings sa atong kinabuhi, the first thing that comes out from our mouth is, curse. We curse God.
Kung sa Tagalog pa na putang inang buhay to, ana ba? Mga Tagalog, putang inang buhay to, ana pasangin lang ng kinabuhi. We curse our life, we curse the people around us. Okay? O labaw sa tanan, we curse God. Nganong nataho man ko nga pobre akong ginikanan. Nga kadaghan kaayog mga dato karon, pero walay anak, nganong dili man ko dito na tao. But there is also, there are also kinds of people nga bisan taliwala sa pag-antos, they thank God. They can still thank God. Prophet Job, if nadumduman ninyo ang istorya ni Job, despite of everything that happened to him, igigna na sa iyang asawa, curse God and die. But Job did not do that. And we all knew that at the end of his suffering and his trial, God restored everything back to him. Okay? St. Paul suffered with joy for one reason only. And that was to bring the gospel, the message of salvation to the people. Si San Pablo, nag-antos siya sa usa lang ka rason. Nag-antos siya sa iyang kinabuhi aron lang nga masabwag ug madala ang ebanghelyo ni Ginoong Jesucristo ngadto sa uban. He endures his suffering so that they may obtain salvation. Iyang milahutay ug nag-antos siya para lang makabaton og kaluwasan ang mga tao. Okay? St. Paul says in 2 Timothy chapter 2 verse 10, busa giantos ko ang tanan tungod sa piniling katawhan sa Dios aron makabaton usab sila sa kaluwasan nga anaa kang Kristo Jesus uban sa himayang dayon. I have greatly suffered for the gospel just to preach the salvation of Christ. Kita nga mga Kristohanon, we don't want to suffer para sa ebanghelyo. We don't want to suffer for the church. Og labaw sa tanan, we don't want to suffer for God, yet we confess that we love God. It cannot be love when there is no suffering, when there is no sacrifice. Dili na matawag nga gugma kung dili ka andam nga magsakripisyo og mag-antos. Ganuman, because St. Paul clearly said that love is not self-seeking. Love is sacrifice. Amen? Sa akong giyong lagi ka ganina, bagut-but ta kadagan kay misa sa Holy Week. Can't we sacrifice 2 or 3 hours of our time just to ponder, meditate, listen to the Word of God, partake the sacraments? Mabitaw nga, it's very sad karong panahon na nga ang Holy Week, imbis nga it is the time wherein people should go to church. But where do people go? They go to the different tourist spots in the Philippines. Asa man mga to? Manglaag. Asa man mo sa Huibis? Tuas Camiguin. Tuas sa Sipaka. Tuas dito sa Palawan. Tuas sa Boracay. Na moingon na batang manaad man ko dito sa Camiguin. Muna mo adto kog Camiguin. Pero ang picture, nakabikini. Nangaligo. Asa may panaad di mo? Dili man pader, kay mo adto man ko dito sa Talisayan, kay manaad ko, man ang musaka kog Sipaka. Misaka lagi kag Sipaka, pero sin gibuhat nagcamping. Di ba? Karong panahon gani sa Semana Santa, bakante kayo ang simbahan. Lumba lang tagpanglupad. Di ra ba mo mga manananggal? Kay manglupad mo. San asa, laag.
Nasamot karon kay ugma kutobra udto ang trabaho. Unya sa Lunes holiday pa gyud. O di Martes na mo balik. Di taas kayong bakasyon. Okay? But we don't make that kind of sacrifice anymore. Why? Because we are too full of ourselves. Puno kayo ta sa atong kaugalingon. And there is no more space for God. Everyone that rejoices in their suffering are doing it for the sake of the gospel and are bringing souls closer to Jesus because of their witness. Our Lord did not obtain eternal glory until He went through His passion, death, and finally His resurrection. If Jesus had to suffer to obtain eternal glory, then we too must also suffer to obtain eternal glory. Amen? Kung nag-anto sa atong Ginoong Hesukristo aron makabot or madawat niya ang walay katapusan nga himaya, kita usab. Kung dili ka andam nga mag-antos sa imong pagkakristohanon, dili ka kristohanon. Maunay prangka-prangka nga pagkaistorya. Kung gusto nimo og kanang komportable nga kinabuhi lang ka nga kristohanon, kana bang sitting pretty lang ka sa simbahan, dili ka kristohanon. Ngano man, ang kristohanon nga dili moagi og pag-antos. Okay? Number one, dili ka threat sa yawa. Di mahadlok ang yawa nimo. Pasagdan lang ka sa yawa. Dili tungod kay balaan ka. Dili kay di mahadlok ang yawa nimo. Mingon mo yawa nga nganong hilabtan ko mani nga kauban ko naman eh. Nga nagpasagad naman ni sa iyang pag-serve sa simbahan. Aw dili na nako sa hilabtan. Pasagdan ko ra siya. Kay iya nang nabasa ang akong gusto nga mahitabo sa iya. Ba? Wa pa ka giprophesy ni Satanas, imo nang gihimo ang iyang plano ba? One of the reasons that Saint Paul can rejoice in his suffering is because he says, God's love has been poured into our hearts through the Holy Spirit which has been given to us. Turn with me to Romans chapter 5, verses 3 to 5. Nagmalipayon usab kita diha sa ato mga pag-antos, kay nasayod man kita nga ang mga pag-antos maghimo kanatong malahotayon. Ang paglahutay makahimo kanato nga kahimutan sa Dios ug ang iyang kahimuot naghatag kanatog paglaom. Dili gayod kita pakyaso niining paglauma kay gibubo man sa Dios ang iyang gugma sulod sa atong mga kasing-kasing pinaagi sa Espiritu Santo nga gasa sa Dios kanato. The love of God has been poured into our hearts. Ngano man, because we have hope. And ngano man nga doon natay paglaom, because we have endured. Naglahutay ta. What did we endure? Unsa may atong gilahutayan? Pag-antos. We receive the love of God through the Holy Spirit because we have suffered. Suffering comes in all different forms. Lahi-lahi ang itsura sa pag-antos. They could be mental, physical, or spiritual. But in whatever form they come, we are to take up our cross daily, offer it up to the Lord, and unite it with His suffering. Bisag unsa man ang ato mga pag-antos sa kinabuhi, kinahanglan nga magpadayon ta sa pagpas-an sa atong matag-usa nga cross sa matag adlaw. Ug ato nang ihatag sa Ginoo. If we were just to suffer without any meaning, then it would be an empty suffering.
kung mag-antos manggaling ta nga walay hinungdan, gitawag na siya nga wa na hinungdan nga pagantos. Ha? That is an empty suffering. But if we suffer because of Jesus Christ, suffering knowing that we are created for the kingdom of God, it will produce endurance for us. Maghimo na kanato nga malahotayon kung mag-antos ta para kang Ginoong Hesukristo. Why do a lot of people nowadays easily give up their life? Because this generation again is getting weaker and weaker. Dili na ta aglahutay. Mabitaw nga agkamuot ko na ning mga idaran nga agabot og 100 plus ang ilang edad. Unya, pangutanon nimo nga, unsa may sikreto nga nung niabot ka og 100? Ang kasagara gid tubag anak nila is grabe kuno ilang pag-antos nagyagian. But they reached that age because they endured. Nilahutay sila. Kaya kung mo give up ganita in the middle of suffering, walay sense ang atong kinabuhi. Ngano man nga nabuhi pa ka. Kung ang plano sa Ginoo mamatay ka og 100, pero imo nang gihuman ang imong kinabuhi at the age of 30. Imong giunhan ang plano sa Ginoo. Okay? We must also prepare for the suffering that will come our way. Mag-andam ta, labi na kita nga mga Kristohanon, dapat sa tanang panahon, kanunay nga andam ta sa mga pag-antos nga muabot sa atong kinabuhi. It could be in your relationship, it could be in the family, physical, spiritual, finances, or any aspect sa atong kinabuhi. Ayaw na og kakurat nga mag-antos ka. Labi na gid kita mga Kristohanon. We have a mission to do. Natay mission nga angay buhaton. But dili nato gaka-fulfill. Ngano man? Kay dili ta anda mag-antos para ni ana. Gusto ta nga mulambo ang sisi diri sa hinguog. Pero tapulan ka mag-Bible study. Unsa man nimo? Gusto ka motubo spiritually, pero di kaglakip sa inyong community Bible study. O saan man na nimo? Kung dili ka willing mag-sacrifice until you understand what suffering for Christ is, kung unsa di ay ning mag-antos ka para sa Ginoo, then you will never truly suffer. You will only suffer wrongly. Mag-antos lagi ka, pero sayop nga pag-antos imong dangatan. Mag-antos ka tungod kay consequence na sa imong mga gihimo o sa imong mga desisyon. Ha? Pararago ng kuan ba? Sample. Kanang babae, nag-eskwela pa, naburusan. Okay? So, early mother. Kung itandi nimo sa another nga babae, mag-eskwela, nakatrabaho, naburos, maura mangyapon, sakit manganak, anak. Pero asa man ang mas lesser nga pag-antos? Katong sayo ka naburusan or kanang naburos ka na nakaitrabaho, nakaibana, naman you do it the right way. Mas lesser to. Okay? Sometimes we suffer because of the things that we've done. Dili man unta ta angay mag-antos. Naay gitawag nga mga unnecessary sufferings. Okay? Wala na untay labot nga mga pag-antos. Pero kay gipili man nato nga mag-antos gyud,
Mao na nga mag-antos kita. We should never wait for suffering to come in our lives, but let us always be prepared. Di na ta maghulat nga moabot pa ang pag-antos sa atong kinabuhi. Moabot gid na. Amen? Moabot gid na. Ang pangutana, andam ba ka? Some of the tools that we have to train for this suffering are given to us by the church. The sacraments, the mass, and prayer. We have been given the tools unsaon paglahutay niini nga mga pag-antos. We have the sacraments, especially the body and the blood of Christ. We have the church, no, mga misa. We have the prayers of the church. Those things, okay? Those things are tools nga makatabang ka nato nga to be strong enough to endure in times of sufferings. That's why in conclusion, is suffering difficult? Lisod ba ang mag-antos? Of course it is. Lisod yun. But our Lord will help us through it. Always remember that sometimes, okay, when we ask for healing and we don't receive a physical healing, Jesus always sends us spiritual healing first before He sends us physical healing. Because the most important thing is to make sure that our soul is healed before our body. That's why there are things nga dugay na natong ginaampo and we've suffered so much because of it. And until now, wala pa nagitubag sa Ginoo. That's because there are things that we need to learn first, that we need to encounter first before God answers that prayer. Sickness, suffering, and death are an inseparable part of this world, but we must remember that we are not created for this world. We were created by God and for His kingdom, where there is no suffering and death. We Christians must not ask ourselves why there is suffering. Kita nga mga Kristohanon, dili ta angay mangutana nga ngano man nga nag-antos ta. Ngano man nga imbes nga nagkalaw mga atong relasyon sa Ginoo, ni samot atong pag-antos, dili na nato ikakurat. That is normal. Kung makuratan pa kadana, buot pasabot nga dili pagid ka season nga Kristohanon. Because, you know, a Christian's faith will only be tested. You know, the strength of his faith will be tested through trials and sufferings. Kung dili malig-o ng imong pagtuo isip usa ka Kristohanon tungod sa mga pagsulay o mga pag-antos, dili gid ka mahimo nga season nga Kristohanon. Dili ka malig-on. You will always be that baby Christian who was born again 50 years ago. And we Christians must rejoice in the suffering, giving it to God and receiving the gift of eternal life. Okay? That is why during this Holy Week, I encourage you, partake in the suffering of Christ. Spend time with God during this Holy Week. Ay sa sige guna-huna kung asa ka mag-book og ticket, kay maglaag ka, ay sa pagkuan nga mag-weekend getaway mo, ay sa guna-huna dana. Focus sa imong relasyon sa Ginoo karong panahon na. Labi na kini nga panahon. Paggahin og panahon sa Ginoo. Again, this is just a little sacrifice for God compared to what He has done for us over and over and over again. That is why we should not forsake these things to God. Di na to ni ihikaw sa Ginoo ang angayan nga para sa iyaha. But we should give God what is due to Him. And part of that, of the things that we should give, is that we are ready to suffer with Him. Okay?
dili ta mangandoy nga mahimo tang santos nga inig abot sa panahon tawgon kang Saint Azul Lambatan ana ba ana ka ng Blessed Rayman Lantaw ayon na pangandoy nga mahimo kang ingana. Do not, do not aspire to be a saint, but live like a saint. Pag kinabuhi nga sama sa usa ka santos, puno sa pag-antos, pero pag-antos nga naay kalipay. Amen batana. Palihog manindog.